Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ka, O Ginoo. Usa ka higayon ni ana, nagpuasa ang mga sumusunod ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo. Ug may pipila ka mga tawo nga miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong nagpuasa man ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug ang mga Pariseo, ug samtang ang imuha wala? Mitubag si Jesus, magpuasa ba di ay ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhonon uban pa kanila? Dili gayod. Apan kun kuhaon na ang pamanhonon, anha pa sila magpuasa. Walay mogamit og bag-ong panapton aron itapak sa gisi sa daang biste. Kay kun buhaton niya kini, ang bag-ong panapton makagisi sa daang biste ug molabi pa kadako ang gisi. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa daang sudlanan nga panit, tungod kay ang bag-ong bino makagisi sa daang sudlanan, ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Busa kinahanglan bag-ong panit ang gamiton alang sa bag-ong bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa kini sa mga common kaayong ebanghelyo nga atong mabati. Nya ato ning i-connect sa unang pagbasa, gibutang diri nga ang atong pangulong pari nga mao si Kristo gipili sa Ginoo aron maoy mohatag nato kaluwasan. Nya tinuod nga kaluwasan, dili kanang temporary, kay ang mga pari nga gipili before ni Kristo mga huyang, unya makasasala, nya magsigig balik-balik sila og offer para mawagtang ang sala. Karon ang mga pari nga nagsunod ni Hesus sama namo nga giordinahan, makasasala gihapon. Mao na siya tinuod. So wa day may maliwat ni Hesus, no? Ang nakalahi kay makahatag og permanenteng kaluwasan. Sama pananglit sa atong sakramento, kanang bunyag, kanang konfirma, kanang kasal, mao na yung mga o kaning ordinasyon sa pagkapari, mao ni sila ang mga sakramento nga permanente. Kana bang inighatag, di na sigihag balik-balik. Sa unang panahon, sigihan na nilag balik-balik. Karon wa na'y balikay, kausara. Mao na'y pag-signify nga nagamit ang pagkapari ni Kristo nga permanente. Munang kausara si Kristo nagpakamatay, ana, naana ang kaluwasan, established ng kaluwasan sa tibuok kalibutan. Hangtod na na sa end of time. Di na siya magsigig pakamatay, magpakatao na sad. Muna nga kung dunay mo ingon nga ako ang bag-ong Kristo, matod pa ni Kristo, ay namugtuo ana. Kay di na ko mobalik dinhi para magpakatao na sad, para na sad magantos, para na sad mamatay sa cross, di na pwede. Kausara. Karon ang hagit nga mosunod ta niya. Ano bang kay siya may permanente, mo sunod ta sa iyang pagka-permanente nga pari, sa iyang pagka-permanente nga pagkamanluluwas. Dili ta mosunod sa kalibutan nga mura bag kanang maligo ba? Naligo ba mo ron? Nahiuban wa. Pero maligo gyud ka. Human na sad, limpyo na ka. Ikasunod na sang adlaw, ligo na sad. Naa man gani uban, maligo og katulos usa ka adlaw. Kay para nila murag di gid sila limpyo. Ana, no? Pero kanang magsunod sa Ginoo, dunay permanence. Mao na pag-abot ng Kristo, ang nisunod niya, di na kinahanglang magsige pagpuasa. Kay sa mga ritual sa mga Hudiyo, hasta gani ang mga sumusunod ni Juan Bautista o sa mga Pariseo, sige gina silag puasa kada adlaw igpapahulay. Wa ginay kaunay. So sa usak semana, labing minus kausa gina sila magpuasa. Sabath, kanang Sabath, Sabado. Mao na ilang kuan ang ikapitong adlaw. Kita karon dili naman ikapitong adlaw ang atong adlaw sa Ginoo, ang unang adlaw. Hibaw mo nganong naanata sa unang adlaw nga mao ang Domingo? Kibaw mo ana nganong dili na ikapitong adlaw? Wa mo kibaw? Barihata. Giusab na na ni Kristo, giusab na nas Ginoo. Sige lang, i-research lang niya na ninyo. Gani ang iyang pagkabanhaw nahitabo na sa unang adlaw. Ang iyang pagkabanhaw ba, di ba? Unsa man iyang banhaw? Sabado, Domingo. Oh, kana lang naadaan wa na. Dako na kay na siya rason nganong anhita sa ika unang adlaw. Sige. Karon unsa may requirement ni Kristo para makuyog ta niya, nya makasinati dayon ta aning gitawag og permanente nga kalipay, permanente nga kabalaan, permanente nga kahiusas Ginoo. Unsa may requirements? Bawo mo? Aw nahinumdom mo? Sige naman taghisgot ana dinhi. Ang una gyud, biyai ang tanan. Leave everything and everyone. Nya gi specify gid ni Jesus, biyai ang bana, asawa, anak, ginikanan, balay, yuta, negosyo, trabaho, hasta pa ang kaugalingon. Biyaan gid tanan. Unsa man ang puasa? Unsa man ang puasa? Unsay meaning sa puasa? Puasa mo kay ba? Fasting. Di ka mukaon. Kana biyaan nimo ang pagkaon. Kanang fasting, practice lang nas pagbiya, pero mosunod ta ni Jesus di ay permanenteng fasting. Biyaan gyud tanan. Na pasabot di na ta magsalig anang asawa, bana, anak, ginikanan, balay, yuta, sakyanan, negosyo, kwarta, hastas atong kaugalingon, di na ta magsalig nga mao ni mohatag nato og kalipay. Sige, lingi ay mong tupad. Ning nasugod karon di na ko mosalig nimo. Inga. Lagi. Lingi aba. Nga naman, gasalig mo, mo na muhatag ninyo kalipay nga permanente. Kamong mga asawa, gatuo mo kanang inyong bana, mo na muhatag ninyo permanenteng kalipay. Oy, ang mahitabo nun, torture. Kamo sa mga bana, nagtuo mo kanang inyong asawa, mo na maghatag ninyo kalipay, na konsumisyon ra ihatag ana. Kamo sa mga ginikanan, ana-anang inyong mga anak, nagtuo mo mo na muhatag ninyo kalipay ug maayong kaugmaon, sikad-sikaran ra ka ana, singhagan ra ka, labi nagdi nakahapit kalakaw, oh, biyaan ra ka ana. Lakaw lang ka ikang usa, nya mapandol pag yung kag patag. Nya kanang imong kaugalingon karon, kanang imong beauty, kanang imong health, kanang imong figure, ana, kanang imo kunuhang talent, mao nay imong himuong source imong kalipay, na magdepresyon ra ka. Tan-aw nimong nangunot na kag sugod, wa na, patayng beauty. Kanang imong buhok, mao na imong ingnon, nindot kay kag buhok na, tan-awag maupaw na ka, wa na yun. Labi nagmuuban na imong buhok, magkabuang na ka og pag magkabuang na kag pakulor. So, wa yun. Kanang imong balay, mao na imong himuon nga source sa imong kalipay, nindot kay kag balay, anab, may kaayo nimong pagkahimo, tanawa, pila ka tuig ang mulabay, bati na kay nimong balay, na nanay lawa-lawa, din aka kamintin, ngano man, paralyzed naman kagaana, naman lang ka dito, wa na, nanimaho na ng angso imong balay, igsood nato. Saan? Sakto, dili. Ah, di man mo mutubag. Pero kung mosalig kas Ginoo nga mo'y tighatag natog kalipay, kana permanente na na. Bisag naa kay sakit, malipayon. Bisag tiguang na ka, malipayon. Bisag biyaan kas tanan, malipayon og malinawon. Bisan pagmamatay, malipayon og malinawon. Mao na na-experience sa mga santos. Mao na ingos Kristo, di gyud mo mag-fasting, di gyud mo magsubo, basta kuyog mo nako. Pero mubiya ko ninyo, akara, magsubo gyud mo. Tanawa ng naong pari nga nibiya sa Ginoo. Kana bang magsalig na sa kolekta? Unsa may naong pari? Tuwa sa sibot kanunay. Tanawa mga madre sa noon, mga buotan man na sila. Pero tanawa na mga madre nga magtan-aw na sad sa ang kalipay, ang ila na sang standard, mga kusmuron og naong. Na mga, labi na ka na magdahag mga eskwelahan. So, dali kay na mga saputon kay na sa tanan. Di noon tanan, pero kasagaran. Muna mga estudyante, igpasos madre or igpasos pare nga nagdahag eskwelahan ba? Moingon di mga estudyante, lalo, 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 lalo. Ngano, suko ra ba na, suko ra ba na? Oh, mga yawa kay mig mga naong basta mupaso mi ngadto. Ngano man, kun mangita na ka og kalipay diha sa imong standard. Pero inigpaso nila ni Bishop Chupilo Camomot, nilang Mother Teresa of Calcutta, inigpaso nila mo ingon tara, yes, nanas bishop, nanas bishop, lipay kayo. Ay karon inigpaso nako diri, inigsuod nako diri misa unsa inyong bation? Ingon na sad mo, nya na sad ni taas na sa kinurog humili. Maligya na sa nirog slat, ano? Mo inyong mahuna ano? Lipay mo dili. Ay ko nyo gulo-uloy. Namalit na mong slat. Ah, so nindota na no. Ikakita sa nako ninyo, labi na kanang muari nako diri magpa-picture. Pader, picture ta nako. Kani slat na gini. Bahala na wa ko'y paniod to, wa ko'y pamahaw, wala, pa-picture yun, slat, maniinig human. Anya, unsa man ang kalipaya, para nas kaugalingon o para sa simbahan? Mauna, una ako, bisan pa kog asa ko i-assign, bisan pag inyo kong libakon, inyo kong daoton, inyo kong insultuhon, inyo kong imarites, di mo makawagtang sa akong kalipay diri sa akong kasing-kasing. Nga naman, wa man ko magsalig sa akong abilidad, wa man ko magsalig sa akong naong, wa sa ko magsalig aning kwarta kining simbahan, nindot-nindot man itong simbahan, wa ako magsalig aning assignment. Ang akong gisaligan nga malipay ko basta makasunod lang ko sa Ginoo, makasunod ko bisag gamay lang, pero the best na nakong paningkamot, labi na gyud sa iyang purity, sa iyang humility o kaning poverty. Kani gyud akong o kanang obedience. Naningkamot jud ko anang poverty and obedience nga matuman unta gyud na nako. Bahala nag-ilansang sa cross. Di ako nakat-on ana katong na-assign ko sa prisuhan, 5 years. Nihilak bi ako ato pag ka-assign ako kay 10 years na ko sa pagkapari. Unya akong edad ato 50 years old. 50 years old ko. 50 ba to? 1914, 63. Pila man na? 2014, yeah, 63 ko na tao. Pila man na ka tuig? Ha? Pila na? 27 plus 14, 52. Mo ba? Or 51. Basta ingon ana, di na ako kamao mo kwenta. Nya didto ko nakat-on pag ingon ako sa Ginoo, "Lord, nganong gi-assign man ko dinhi?" Eh, siya, ang importante ang imong pagkapari, dili ang imong assignment. Na bisag ibutang pa kag Bartolina, dawata na basta pari lang ka. Lipaya gid nako nakadungog ani. Anang karon wa gyud ko kanang mga kwarta moabot dinhi, mao bitaw na nga kanang inyong mga palit-palit og slot, tugbangan baya na nako kutob sa akong mahimo og mopalit mog slot kausa sa usa ka buwan nga dopes kanang 1,000 nya, kausa sad sa usa ka buwan anang ato mga special slots mopalit mo. Ako palit sa ko kada semana, labing menos, adi lang ko manghambog, labing menos lima ka slots kada semana anang atong dopes. Sukad pa ginasuna, usahay lima, depende lang sa akong makolekta sa akong dupa-dupa. Naman ko stipend kada semana, so ako sa nangkuhaan lima ngadto sa napo ka slots kada gina semana gikan pa atong pagpamaligya na kog slots. Mo nang dili ko guilty atubangan sa Ginoo kay di man ko malipay anang inyong ipamalit nga slot tungod kay nia na sa akong bulsa, nia man na dinhi sa simbahan, naa man na sa mga kabus gipanghatag wana. Susihan ninyo diha sa atong accounting pilay atong charitable work kada buwan. Law mo mag-average tag mga 500,000 kada buwan charitable na. Ano, mura man mog naguol. Mao na siya nya, mao na ikalipay. Pasabot ang pagsunod sa Ginoo. Di tinuod makasasala ta. Ang pagsunod Dios Ginoo kay daghan kay mga tao nga nagtuon sa Ginoo pero wa mosunod. Mao ni nahitabo sa mga Pariseo. Nagtuon sila sa Ginoo pero wa mosunod. Luos lang panaway, luos lang panaway. Naa man sa nato karon, memorize ang tanang Bible, tanang doktrina simbahan, memorize pertig yung mga braita, inigsulti pulos kutlo sa mga bersikulo sa Biblia, pero wa mo sunod sa pagkamapaubsano ni Kristo na nag-away na sila tungod anang ilang mga abilidad. Nagsigig away, gasigig sininghagay, ang uban gani nagpinatyanay na. Nang gitawag nato religious war. Tungod sa ilang pagtuon sa Ginoo nga way sunod-sunod. Mo na si Kristo niingon, "Bulahan kamong mga kabos kay nisunod gyud mo nako." Kana bang moangkon tang bugo ta, di ta kamao nya, suplayan lang tas Ginoo unsay gusto. Kana mo'y gusto sa Ginoo. Kana bang mura kag sakyanan nga kun di mo lingkod ang driver og mo padagan nimo, di jud ka modagan. Kay ang sakyanan nga magbuot-buot og dagan nga siyara mabangga. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na nagsalig pa karon nimo? Pangutan. Ing na nagsalig pa kanimo? Na maingon gani siya na wa mo lingi eh. Kana wa mo lingi, nagsalig na siyang kaugalingon. Siya, "Kinsa man kang sugo-sugo nako diyang paria ka, di ko molingi eh. Sa man ko diri uto-uto." Ah, na ni-insist na kasi imong kaugalingon. Kanang sakyanan, bisag unsay buhaton, lubago nimo sa tuo, lubago nimo suwa, pakusgon, pahinayon, mosunod ra gyud na. Mo na hinaot kita mahimo tang sakyanan sa Espiritu Santo. Mahimo unta tang buutang sulugoon sa Espiritu Santo. Aron sama ni Kristo, sama sa mga apostoles, there is no fasting. Why sadness? Why sorrows? Why depression? Why stress in our lives? Kay kung naa ta magsunod sa Ginoo, ang resulta pun-on ta niya, mag-awas-awas ang atong kalipay, kalinaw, katagbawan ug kabalaan sa kinabuhi. This is our goal. This is our mission. Manindog na ta.